Jeremias 25. Sa ikap-upat nga tuig nga si Joachim nga anak ni Josias mo'y naghari sa Juda, ako si Jeremias nakadawat og mensahe gikan sa Ginoo mahitungod sa tanang katawhan sa Juda. Miingon ako sa tanang katawhan sa Juda ug sa tanang nagpuyo sa Jerusalem. Sulod sa 23 ka tuig sukad sa ika-13 nga tuig nga si Amon anak ni Josias mo'y hari sa Juda, hangtod karong adlaw nakigsulti kanako ang Ginoo o gisuginlan ko kamo sa tanang gisultin niya kanako apan wala gayud kamo mamati. Wala kamo magtagad bisag nagsigig padala ang Ginoo sa mga propeta nga iyang mga sulugoon. Giingnan kamo nila, biya kamo sa dautan ninyong pagkinabuhi aron makapuyo kamo sa yuta nga gihatag sa Ginoo kaninyo ug sa inyong katigulangan aron mainyo na kini sa dayon. Biya kamo sa pagsimba o pag-alagad sa mga Diyos-Diyos ug ayaw pakasukta ang Ginoo pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos nga inyong binuhat. Kung gituman pa ninyo ang mga sugo sa Ginoo, dili unta kamo silutan niya. Apan ang Ginoo nag-ingon nga wala kamo mamati kaniya. Gihagit hinuon ninyo ang iyang kasuko pinaagi sa inyong mga Diyos-Diyos ug tungod niini gisulutan kamo niya. Busa tungod kay dili man kamo mamati sa Ginoo nga labing gamhanan, miingon siya, paanhion ko ang tanang nasod sa amihanan ug ang akong sulugoon nga si Nabucodonosor nga hari sa Babilonia. Ipasulong ko kanila kining nasura ug ang ubang silingang mga nasod. Laglagon ko sila sa hingpit ug maalaot silang tanan, hangtod sa hangtod ug mahimong talan-awon nga kahadlukan ug makapakurat. Pahilumon ko ang ilang paghudyaka ug pagmaya ingon man ang kabanha sa kumbira sa kasal ug tingog sa mga galingan ug palungon ko ang ilang mga suga. Magun-og gayud kining nasura ug maulipon sa hari sa Babilonia sulod sa 70 ka tuig. Human ini sulutan ko ang hari sa Babilonia ug ang iyang katawhan tungod sa ilang mga sala. Gunuobon ko ang ilang nasod sa hingpit gayud. Ako ang Ginoo mao'y nag-ingon niini. Ipahamtang ko sa ilang nasod ang silot nga akong giingon. Lakip ang tanang nahisulat niining basahona. Ang tanan nga gisulti ni Jeremias batok sa tanang nasod. Ulipnon sila sa daghang mga nasod o gamhanang mga hari o panimaslan ko sila sumala sa ilang gibuhat. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, miingon kanako, ani ay tagayan sa bino nga puno sa akong kasuko. Paimna niini ang tanang nasod nga padtuan ko kanimo. Inig kainom nila niini, magsusapinday og mga buang silang gumikan sa gubat nga ipadala ko kanila. Busa gidawat ko ang tagayan gikan sa kamot sa Ginoo ug akong gipainom ang tanang nasod nga gipadtuan niya kanako. Ang Jerusalem ug ang tanang mga lungsod sa Juda, lakip ang mga hari ug mga kadagkuan niini aron mahimo silang diserto nga kahadlukan ug makapakugang nga talan-awon ug aron gamiton ang ilang ngalan ingon nga usa ka tunglo sama sa nahitabo karon. Gipainom ko usab ang hari sa Ehipto
ug ang iyang mga opisyal ug mga pangulo, ang tanang Ehiptohanon ug ang tanang langyaw nga nagpuyo sa Ehipto, ang tanang hari sa nasod sa Uz, ang tanang hari sa mga Filistihanong syudad sa Askalon, Gaza ug Ekron ug ang nahibilin nga bahin sa syudad sa Asdod, ang tanang tawo sa Idumea, sa Moab o sa Amnon, ang tanang hari sa Tiro o Sidon, ang tanang hari sa kanasuran sa Mediteraneo, ang mga syudad sa Dedan, sa Tema o sa Buz, ang tanang katawhan nga nagpatupi sa ilang buhok, ang tanang hari sa Arabia, ang tanang hari sa mga tribo nga nagpuyo sa kamingawan, ang tanang hari sa Zimri, sa Elam o sa Media, ang tanang hari sa Amihanan, sa Lagyo ug Duol nga dapit, ang tanang nasod sa kalibutan sunod-sunod nga gipainom sa kalikutgot sa Dios, ang katapusang gipainom mao ang hari sa Babylonia. Unya miingon kanako ang Ginoo, sultihi ang katawhan nga ako, ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel, maoy nagsugo kanila sa pag-inom niini hangtod nga mahubog o magsuka na sila o mga tumba o dili na makatindog tungod sa gubat nga ipadala ko kanila. Kung dili sila mudawat o moinom sa tagayan nga imong ihatag kanila, ingna sila nga ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon nga kinahanglan gayud nga mainom sila niini. Ang unahon ko paglaglag mao ang kaugalingon kong syudad. Abi kaha nilag dili ko sila silutan. Padad-an ko gubat ang tibuok kalibutan. Ako, ang Ginoo nga labing gamhanan, maoy nagsulti niini. Jeremias, kinahanglan nga imong isangyaw ang tanan nga akong giingon. Ingna kining katawhan. Mosinggit ang Ginoo gikan sa langit ug mosulti siya gikan sa kahitas-an. Mosinggit siya batok sa iyang katawhan. Mosyagit siya sa magtawo nga nagpigis og ubas pinaagi sa tiil, ug ang tanan makabati kaniya. Mulanog kini sa tanang suok sa kalibutan, kay ang Ginoo may sumbong man batok sa kanasuran. Dad-on niya ang tanang tawo ngadto sa kumanan, ug pamatyon niya ang mga daotan. Ang Ginoo maoy nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan nga ang katalagman modangat gayod sa tagsatag sa kanasod o nga may dakong bagyo nga nagsingabot gikan sa tanang suok sa kalibutan. Niadtong adlaw ang mga lawas sa gipamatay sa Ginoo magkatag sa tibuok kalibutan. Walay magbangutan alang kanila o may muhipos o mulubong sa ilang patayng lawas. Magbuyod sila sa yuta sama sa nagkatag nga tae. Tuaw kamog kusog, kamong mga pangulo, ug magbalantay sa akong katawhan. Pagbangutan, ug pangligid kamo sa yuta. Miabot na gayud ang panahon nga pamatyon, ug pangihawon kamo sama sa mga tambok nga laking karnero. Walay kaikyasan ang mga pangulo sa katawhan. Mutuaw kamo tungod sa kaguol, ug muagulo kay gilaglag man sa Ginoo ang inyong nasod tungod sa iyang kapungot, ug gigun-og niya kini. Gibiyaan sa Ginoo ang iyang katawhan sama sa usa ka leon nga mibiya sa langob nga iyang gipuy-an. Ang makalilisa nga gubat o mabangis
nga kapungot niya naghimo sa ilang nasod nga usa ka deserto.